Ang pagkabanhaw ni Hesukristo maghatag og paglaom sa tanan. Ilabi na ni adtong nakasinati og suliran ug krisis sa kinabuhi. Kini ang mensahe ni retired Cebu Archbishop Jose Palma ngadto sa mga parokyano atol sa Easter Sunday Mass alas 5 kagahapon sa kadlawon sa Cebu Metropolitan Cathedral. Una niini may gipahigayon usab nga sugat sa Cebu Metropolitan Cathedral grounds. Gisugdan kini sa panagsugat sa Cristo Resuscitado Karosa ug sa Mater Dolorosa Karosa. Human niini gipahigayon ang reenactment sa pagkabanhaw ni Hesukristo sa ikatulong adlaw human siya gilansang sa krus ug mamatay. Gitapos ang reenactment sa usa ka fireworks display ug sa pagsayaw sa mga dancers nga nagsulob og sapot nga sama sa mga anghel. Pero malaumon kita kakining pagkabanaw ni Kristo mo'y pasalig ang atong mga hinigugma nga nauna, ang atong mga hinigugma nga tingali naka-eksperyensya gihapon kining mga dautan tungod sa madaogong Dios kitang tanan nga natuo kay Kristo magkatigom dito sa puy-anan sa Dios.